Diri sa ebanghelyo gisaway nila si Kristo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon unsa tawakwak? Mga igsuon, kadaghanan bitaw nato basta gani i-criticize or sawayon. Either mo palayo ta dayon maguol kay gidibdib or paliton ang away ug mubalos pero tan-awa ang atong Ginoo. Instead nga mo palayo ug dibdibon ang kasakit or mubalos, iya hinuong gidungagan kay kampante siya nga mauni ang kamatuoran. Dili ko magpaapekto. Unsa iyang giingon, ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan. Wala ba kuya? Because he knows maunay kamatuoran. Mga igsuon, ayaw kumpiyansa. Kay ang kalibutan karon daghan kay oposisyon. Sama pananglit sa mga bata ug batan-on. Imbis tudluan sila anang silence because silence is the language of God. Unsay gibrainwash sa ilaha, noise, saba. Ikaduha, kanang prayer o kanang pagsimba, imbis maunay atong buhaton kada adlaw, pero unsa may rason karon, busy ta. Ikatulo, kanang time unta sa pamilya, banding, magkahiusa. Pero unsa naman karon, gipalayo ta sa banding tungod sa gadgets ug laag-laag sa mga anak. Ikaupat, kanang musunod ta ni Kristo pinaagi sa pagpasan sa krus, unsay gitanyag sa kalibutan, instant. Ipalayo gyud ta sa kamatuoran, mga igsuon. Mao nang atong pangayoon diha sa pagampo. Nga Lord, kung ako ilang i-criticize, ilang sawayon tungod kay nagsulti ug nagbuhat kog maayo, Lord, mas madasig pagidunta ko nga musulti ug mubuhat sa unsay sakto ug ako kining barugan, Lord. Amen.